Karong adlaw manghatag ko og nilibo-libo nga kwarta. Akong ipanghatag ang talent fee sa mga deserving na tao. Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito sa Muntina. Ug nasa ko i-explain ha. Kamu ba usahay makapangutana kung asa nako ginakuha ang ako ang income? Isa sa pamaagi aron ko maka-income is through an endorsement. Kung naay modul sa kuha nga kumpanya o brand, nya gusto nila nga ma-feature sila sa kuang mga contents, automatic mo bayad na sila. Finally, kining Penongs, ni-reach out na gyud sa kuha. Sa tinud-anay lang, isa na sa paborito na akong kananan dinhi sa Dakbayan sa Davao. Maka-proud kay tatak Davawin nyo na sila. Pero dili lang na sila sikat dinhi sa Davao ug sa Mindanao, pati na pod sa tibuok Pilipinas. Nianag yun ko sa una nga one day, makigpartnera ng Penong sa kuha. And that day, finally happened. Niduol sila, gusto sila nga makipag-partner sa kuha, pero sa usa ka kondisyon. Niingon ko, akong ipanghatag ang ako ang talent fee sa mga deserving na tao. Kay, panahon na para ibalik sa inyong angkol ang mga grasya nga iyang ginadawat sa mga tao, especially kaning mga kugihan kaayo. Sugod pa lang ni sa to ang chit-chat Paskong Pahalipay Special. And this video is sponsored by Penongs. Happy 19th anniversary. Ang Penongs na sila 19th anniversary special. Kung mapalit mo og duha ka inato meals, get the third one for only 75 pesos. Daho na kaayo ng tipid para sa mga magbarkada o magpamilya. Karon, andaw na mo! Manghatag na ta og kwarta in 3, 2, 1. Para sa atong unang mahatagan, syempre, unahon nato ang isa sa lucky waiter sa Penongs na walay kamalay-malay. Muta na lang sa ko, ma'am, nganong ako man inyong gikuha nga mura og endorser kadjot sa Penongs, ma'am? Nanaday, sir? Sorry. Mangayo og kutsara, sir. Sir, pwede ko mangayo og guan, pwede ko mangayo og sir, kung modul ka, pwede dari lang ka, sir. Kilayo ra kay ka, sir. Di ko kakuan sa imuha, oy. Sir, pwede ko mangayo og tubig. Tubig. Nga mainom. Salamat kayo. Bottle. Salamat kayo. So, Anniversary, tapos yung bottle. Magkaos. ginatagaan mo ang mga staff. No ba? Yes, sir. Dugay na. Jason, dong, tawag sa mic si Neil, be. Yes, sir. Neil, makita si Neil? Makita ka si Neil? Ang tinood lang, Neil, ipato ka kanay mga langaw. No. Gusto mo tigbugaw ka? Tigbugar ako. Ha? Okay lang nimo? Okay na, sir. Di ka malayon? Dili ko. Di ba daw nila? Kanang, ma'am, okay lang, ma'am, makicheck ako sa mga corrodery, ma'am. Kumusta man ang pagtrabaho sa Penongs? Okay lang, sir. Ha? Okay lang. Okay lang. Kanang Okay tinood, walay reklamo? Wala, mambod. Okay Wala na na po? kayo. Okay ra? Okay lang ang paginabuhi, Neil. Okay naman, sir. Okay lang. Okay. Kaya pamilya, di ba ka? Hapit na unta. Hapit na unta. Oo. Kaso na akong partner is nakuhaan. Bago lang. Wait lang, minyo ka, kunya buntis imuhang Tapos partner. nakuhaan, sir. Bago lang. Ay, hala, sorry. Okay Sorry ra, to sir. hear that. Sorry to hear that. Okay lang. Kano sa alang man nakuhaan? 17 lang, sir. Atong 17. Mau ba? Yes, sir. Bago po ko kabalik kay sa hospital po ko gikan. Hospital. Kasi trabaho sa mga asawa. Kuan, ako siya hindi pa unda pero siya office staff to siya sa kuan. Mega Power Corporation. Ang sa? Mega Power. Kuan, construction. Sa construction. Sa construction siya. Tapos Mau ba? undang na ako kay buntis. Wala gyapon, no. Paan gyapon siya. Sorry kayo. Okay. First baby ang tanin niyo to. Unta, sir. Unya, okay nakakaroon. Okay naman, sir. Ginalingaw lang ako kung kaugalingon din sa trabaho. Mau ba? Urban. Yes, sir. Fully vaccinated ba ni sila, ma'am, no? Yes, Fully vaccinated. Yes, Tanggalay mo ang mask kay para makita ka sa kuan. Para makita ka sa imuhang... Masa may isulti nimo sa imong asawa, Neil? Sir? Kung nagtanaw imong asawa ron, sa may imong gusto isulti? Wala, laban lang. Naman ko, naman mi. Basta, I love you. Wala? Okay, sir. Saba, sir. Suko lang yun sa kinabuhi, Neil. Sir. Suko lang yun sa kinabuhi, mo ba? Unya, imong sweldo, tama-tama ra Tama makagkuhan na sa po, inyo, sir. ha? Okay na po, sir. Mo ba? Pero wala ra pagbingon niya naglisod, Neil, ana? Or... Katong past few days, sir, naglisod mi kay. Lagi,
Nagkuhan mi, nagplano mi og negosyo. Nagbutukod mi tindahan, nakagasto mi, nakakuhan mi. Tapos mo lagi buntis. Nagkabigos kay tungod sa Buntis. miscarriage. So, among tindahan na stop. Wala na mo ipadayon kay bawal magbiyahe. Kay buntis. Okay ba niya siya nga staff, ma'am, Sarah? Kumusta man si Neil, ma'am? Hugihan na si Neil. Maba? Sa trabaho, sa kauban. Maba? Yes. Butang yun ay ganil. Butang yun, sir. Katong nakuhaan ang imuhang asawa, kung sa may gisulti ni mga tunil, kung sa imong napangutan na ba ni mong Ginoo Lord nga naman, Ang ako ang partner, sir, nakapangutana siya. Anong ngato daw, anong ikuha daw dali. Sige siya pangayo sa Ginoo, anong dahil kay nakuha sa iya. Kuha na ko. Ano ko siya nga, ayaw question Ginoo kay. Ginahatan naman po nato na. Wala man tay. Kuha na na. Kay sige man po migbiyahe, mo to bawal lagi na magsige gapon migbiyahe. Kung dato lang unta kunil, no? Sus Nil, pag-aagyo ta kag kwarta, og dato lang jud kunil. Dato yung mga sir. Ha? Dato na. Sorry, oy. Sa pagkakaroon ni kana ko sa gid batong sa gid akong mahatol. Bitaw joke ra nila. Joke ra kay Nil. So mao ra gid na ang imo gapaningkamot ka. Kamot ta. Ay gila kang hilak mo ka. Ano lang gusto. Ang Nil, padayon lang sa imuhang kamaayo nila. Sige sir. Kaya ang Ginoo Nil, ang Ginoo dili na buta. Makita sa Ginoo ang ato ang mga struggles sa kinabuhi. Ha? Kung ginampo ni mo sa Ginoo Nil. Mayong kalawas. Kalawas. Kwarta, di ka makikwarta sa Ginoo. Paano na sir? Bonus na nga siya. Basta, Bonus na lang. O, sige. Basta mayo lang. Pasalamat ka nga gibutang ko gitugutan ko nga maabot ko diri sa Ginoo, ha? Para makatabang-tabang sa mga asawa. Oh. Anay mo gamot, gantag pamasko. 1. Ikaw ihap. Tinood din sir. Ay, bahala ka, oy, bawion ako. Ihap pa. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, salamat sir. Salamat po. Salamat po. Bago pa man mi manghawa sa penongs, nakita na ako si nanay nga nagngisi-ngisi sa kuha. Unya, nagbagood og pamaligya og mga silig. Luya ni mo, uy, sige kagbitbit na. Grabe ka init man. Ibanta na lang, sir. Ha? Ibanta na lang. Walang maliit ng kapalaran. Sus, ginoo ko tagpilang isa na. 180 na. 180. Ipahangyo, dyan ko niyo. Banyo, pinastuhan para ako. Mahal mangguging 190. Barato ra magitos kuan. Di sa LA. Masukan mo, yung sir. Sulo yung Ha? 360 no? 1, 2, 2. Oh. Kita san. Yes. Ano din, sir? Ano na? Salamat kay sir. Pagpahuli siya ron, ayaw sa pagkuhan. Libod, oh, kinana man kay 3 mil, ha? Salamat kay sir, ha? Go lang, go lang. Okay, sige, bye-bye. Sa amuang pagbiyahe, among nalabyan si tatay. Napansin sa una sa ko ang cameraman nga nagliso daw og bit-bit sa iyahang bike samtang naay ginapamaligya. Kuya, ang sa imong baligya? Puto? Ano sa nga puto ya? Bugas nga humay, mo niyo. Nani? Baligigan? Bukas sa takunan. Takunan? Oh, dito nagkumpra. Mo ba? Oh. Sige, saan niyo tayo? Ha? Sige, may saan niyo? 40 balot. 40? Oh, 160 na. Nagsilig isa, umuloy ka na ko. Kahit po bugas. Pwede na magbugas? Alam, may edad mo din. Tinta na, sir. Nga ikaw, galibod gyapon. Ano naman? Magluya mo ko. Sili ko po. Di ka malihok. Oh, hindi ko. Mamatay tagdali ko. Sakit ko eh. Ako, gihana din mo no. Usok kay mong labot! Ba't usok kay mong labot? Oo. Mga gulay ko, kanang gulay ko na yan.
Nya karanaham ka trabaho mo na lang ni imo ang pangita. Mga pagkita ko. Nga. Bye. Unsa day pangandoy mo sa kuan tay? Unsa day mo ang pangandoy sa Pasko tay? Pasko? Ako lang ha. Atagal lang ko may nawa. Magkataon. May pangyoon man ka ko nimo. Oh. 400 na lang. Oh. 400. 1, 2, 3, 4. 400. Taghan mo na, sir. 400? Ha? Taghan mo na. Kasi lagan. 4 minuto na. Ang ano day? Sobra na kayo. Sobra na kayo? Dili, 400. Kala ka, salamat ha. Kung makita lang ko si para lang kung tao magputo ha. Libre yan ganun mong photo sunod? Oo. Parahin lang ko. Ano mo kayo, saya sir, bablahin ko ba, mata na ko kayo ganyan ng tinta na takapin. Lagi. Basta mag-amping ka, pero may ha. Ha? Sige sir, salamat ha, gihatag niyo mo. Merry Christmas ha. Basta kung ikaw magkaluwag-luwag, panghatag po na. Hatag niyo ko, tinod. Tinod ko, matay ko tubangan mo. Oo ba? Kadang mga puto nga tinamahalin, mga pulo, walo. Ihatag niyo ko, tinod. Kung tayo sa nagkagagyo, panghatag ko. Butaan na din mo tay. Salamat tay. Padayon na. Ingat tay ha. Ingat in taon tay. Pag-ingat in taon. Pero dili pod pwede nga dili na ako mahatagan ang mga tao nga para sa kuha deserving food kaayo nga mahatagan. Mo ni sila ang ako ang team nga kugihan gid kaayo nga magtrabaho maski usahay. Grabe na kaayo ko ka stricto. Ug before na ako ni humanon nga video, once again daghan kaayong salamat Penongs. Happy 19th anniversary. Ug para sa inyo ha, ayaw kalimti na ay 19th anniversary promo ang Penongs. Kung mopalit mo og duha ka inato meals, get the third one for only 75 pesos. Grabe kaayo nga tipid. Perfect para sa inyo hang magbarkada ug magpamilya. Sabi ko. Money is in the house. Jadi betul ya, happy go kay. Siyempre ka daw tag extra di ba? I will be getting drunk tonight. So thank you kayo Col kanang makamumgid siya. And that's it. Again, sinugdanan pa lang ni sa pahalipay sa inyong angkol karong Pasko. Dagan kaayong salamat sa inyong paglantaw ug follow or subscribe kung ganahan ra ka.